akong pagyukbo sa atong mga kaparian, Father Bob, Father Filmar, Father Nelson, OAR, ang atong deacon, bago siyang deacon, Reverend Macmac, Macmac, Macalio, bagong haon kinisya, no? Pag-ulan na-ordain sa deacon atong 14, karong buwana, no? Ang atong members sa local government, ni Adere, in attendance, atong lector, mga Eucharistic ministers, kaninyong tanan, akong usbon, mayong buntag. Inisad nga atong misa karon live broadcast, no? Live ang atong pagsibya sa DYRF. Niagyuta diri sa carbon, no? So, kamong tanan nga naadiha, naminaw, nagtugtog, okay lang, no? Sige lang, padayon lang sa tog, sa paminaw, gihapon. Ay lang palabihi, no? Kaya nagkatuog na ito, baya, nag-practice ta sa kamatayon. No? Ang pag-practice, singon ta itong mga matutudlo, practice makes perfect. No? Kasi pa-perfect o niya ninyo, mag-inol-sol mo. Kita, mayong buntag ninyo diha. Inyong pagpabinaw nining atong live broadcast sa atong ikatulo ka-adlaw. No? Katuluman. Katulo ka-adlaw sa atong Misa de Gallo. Atong pagpangandam sa pag-abot sa atong Ginoo, o labay na gayod sa pagkatao sa atong Ginoo, iyang birthday, no? So karong makadlawa, karong adlawang atong pagbasa diha, labi na gayod diha sa Ebanghelyo ni San Mateo kapitulo 1 bersikulo 18 ngadto sa 25. Naghisgot diha sa kaagi sa pagkatao ni Jesus. Of course, kinisya nga pagkatao sa atong Ginoo Hesus Kristo, daghan ang mga tao nga involved. No? Naadiha ang mahal nga birhen, naadiha ang mga pari, no? Si Zacarias, naadiha si Isabel, naadiha ang anghel. No? So karong adlaw, ang ato ang pagbasa ni San Mateo nagasentro diha kang San Jose. No? Isa ganito San Jose, mao kinisya ang foster father sa atong Ginoo, no? O San Jose, dili ang San Jose Big Shop, no? Kani habitaw, naging konton nag-imbita na ako, na dool ko sa San Jose, dool ra mi, San Jose Big Shop. So ako kita na ako, dito sa amu, adi, ay San, may na San Jose Big Shop. Sabi na, dili, masin, dool na dili, na may San Jose Brands, dila dito, ingon ko nga, basig maunan ni. Anyway, hapit na masaag, no? Anyway, San Jose, no? Di San Jose, mawagayod ang bana ni Maria. O diha sa gitulti ni San Mateo karon, pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo, no? Pinaagi sa Anghel Gabriel, si San Jose gilamdagan. No? Nalamdagan siya. Nga naman, kay iya nauntang biyaan ang mahal nga birhen. No? Iya untang biyaan, ikaniad tong mga panahuna, no? Magsabak gani, no? Magsabak gani ang usa ka babae, no? Naagud na'y amahan, no? Unya, kini si San Jose kay nakabalo siya nga wala man niya labti ang mahal nga birhen. Unya, nagsabak man. So, unsay may tabuana? Ulaw kaayo, no? Unsay may tabuana? Kastiguhon sila sa balaod, no? Ang balaod, nag-ingitagod nga ang naagud siya'y amahan, no? So, ang anghel miadto kang San Jose, no? Ang Jose, ayaw kahadlok pagpangasawa kang Maria, kayang iyang gisabak lalang sa Espiritu Santo. So, diha, nikuha og kusog ang atong Santo San Jose, ang amahan ni Jesus, og bana sa mahal na Birhen. Ngingon diri si San Mateo, iyang gidala, si Maria ngadto sa iyang balay og diha wala niya hilabti hangtod nga siya nanganak. Bakay suunan ni Jesu Kristo kinisiyang ato pagsaulog sa siyam kaadlaw nga pagpagandam alang sa Pasko sa pagkatao sa atong Ginoo na ay mga personalities na ay mga tawo nga ihatag kanato na ay mga images, no? Of persons. Aron kitang tanan na atay giya. They serve
as our guide. No? They serve as our examples. No? Mao kini ang mga ehemplong ipadala sa Ginoo alang kanato aron kita diha sa atong panaw, sa atong pagtuo, diha sa atong pagpuyo isip ng mga sumusunod ni Kristo, dili kita maglisod. Kay ngano, human as we are sa atong pagkatao, naagyud tay mga examples, no? Naagyud tay mga makita, no? Atay mga makita nga tawag ani nga masunod nato, no? Aron dili ta maglisod. For example, na ato'y dihapagbasa ang image ni San Juan Bautista. San Juan na magbubunyag. No? Na ay image diha sa mahal nga birhen. Image ni Santa Isabel. No? Karon na adiha si San Jose. No? Ni San Jose. No? Pakigsuunan ni Jesucristo, tanawon na to, unsa ang mga hiyas na gitudlo karon ni San Jose alang kanatong tanan. No? Gamay lang ng mga passages, gamay lang ng mga statements ang iyang gilitok, apan dako ang impact sa ato ang kinabuhi ni San Jose. No? Dako ang iyang impact sa atong kinabuhi. Mauna nga diha sa atong simbahan na ay role ang atong mahal nga Senyor San Jose. No? O kini ni San Jose, dito pa sa karaan na testamento na anay ngalan, no? Nga San nga Jose, no? Joseph, no? O sang anak ni Jacob. No? Jacob ba to, no? But anyway, naadiha. Kung sa'yo na itabo niya, siya gidaog-daog. Unya, niabot ang panahon nga siya niadto dito o sa siya sa mga gisaligan ng mga tao sa paraon, no? Sa pero, no? O dito, na ay nangayo og mga tabang kay na atoy usa ka ngihit ang pagkaon ug dito lamang nila makit-i sa paraon, no? Unya ang phrase nga mingon adto lang mo dito kang Joseph, no? Ite ad Joseph, no? Adto lang mo dito pangayo dito niya. Mausad kini karon mga kaigsuonan ni Jesucristo. Kini siya ang pag-ampo, ite ad Joseph, adto dito kang San Jose, aron kita matabangan, aron kita magiyahan diha sa atong panaw. Una nga hiyas nga makita nato mao ang pagsunod sa kabubuton sa Dios. Si San Jose gusto niya biyaan ang mahal nga birhen. Si San Jose naa siya mga plano, no? Plano nga lain siguro, plano nga aron dili ma siya pod, aron dili maulawan, no? Aron dili maprakaso ang uban na mga naasay plano. Apan wala niya sunda ang iyang kaugalingon nga plano, iyang gisunod ang kabubuton sa Dios. Makaing suunan ni Jesucristo, kita nga naadiha sa atong pagtuo, kita nga naadiha pagsalig sa Dios, ituo ta nga naasya diri kanato, Emmanuel siya, na nagpuyog siya kanato, atong panaw, no? Pangutana ta sa atong kagalingon, naabata diha sa pagtuman sa kabubuton sa Dios, kabubuton sa Amahan. Sama nga si San Jose, nisunod diha sa kabubuton sa Amahan. Makaing suunan ni Jesucristo, usahay kaya, no? Ang atong pagtuo, ang atong pagtuman sa kabubuton sa Dios, pagtuman nato, okay lang kung naata sa simbahan. Okay lang kung naatay naning nga mga kahimtang, no? Nga naatay, kay karon Misa de Gallo, muadto ta, musimba ta, no? Apan kung wala na tay Misa de Gallo, nung dumibaya ang Misa de Gallo, dili na siya matag-adlaw sa tibuok tuig, no? In fact, naalang na siya sa Disyembre, no? So kung i-confine na to ang pagtuman sa kabubuton sa Dios, gamay ra kini nga panahon. Apan ang pagtuman sa kabubuton sa Dios, dili lamang karong Pasko, dili lamang karong naata sa Novena, Misa de Gallo. Matag-adlaw sa atong kinabuhi, isip mga tumutuo diyan ni Kristo, isip mga sumusunod diha sa iyang panaw, diha sa atong pagtuo. O na makaigsuunan ni Jesucristo, nga karunay ta, auhagon sa simbahan. No? Auhagon sa simbahan, pag-ampo ta. No? Ang pag-ampo, dili lang ka na siya tungod kay Pasko. No? Muampo ta matag-adlaw sa atong kinabuhi. Magsimba ta. No? Hindi lamang ka nang simba ta kay Pasko. No? At itong pag unang adlaw, no?
sa 16, no? December 16, daghan ang katawan dito sa Santo Rosario. Daghan, ingon ko, maayos siguro kung matag-Domingo, no? Matag-Domingo, mawapagsugod sa atong Misa de Gallo. Kay daghan kayo ta, no? Daghan kayo ta. Nga naman, kaya ang pagtuo nato nga ang Ginoo, na alang siya diha active. Ang Ginoo, muhatag lang og kasa kung Misa de Gallo. Kay nga no, may ngunta nga, ah, kining akong mga gipangandoy, akong mga wishes, akong Christmas list, no? Amatuman siguro kini, kay naaman tata Pasko. Kay suunan ni Yesu Cristo, dili nato makonfine ang Ginoo kutob lang sa Pasko. Kutob lamang sa Misa de Gallo. Matag-adlaw sa atong kinabuhi, ang Ginoo, ang Diyos, Emmanuel. Naa ka nato, kay iya kining saan, no? Iya kinigisaat ka na to. Before siya, may balik ka to sa amahan, inkayag na to sa amahan, magpabilin ko diya kaninyo, mauban ko kaninyo, no? Matag-adlaw sa inyong kinabuhi. So, bago na makaigsuunan, ang pagtuman sa kabubuton sa Dios, ang pagtuman sa ang kabubuton, matag-adlaw sa, no? Ang pagtuman sa mga buluhaton, for example, pagsimba sa Domingo, pagkumpisal, no? Pagpakasal, no? Ang dili pag mga matarong, no? Ng mga buluhaton, matag-adlaw kini nga buluhaton, dili kini kay kutubra ko diha magtag-adlaw ang kini lang ang mga adlawa, dili ko matud dito sa pagsimba ni mga adlawa kay daghan koy mga buluhaton, busy kay ko, no? Kay suunan ni Yesu Cristo ang pagkabisi ang mga buluhaton na aragad na siya diha. Magpabili, mamatay na ta, mawala ta sa kalibutan, naarang ihapon ang mga buluhaton. Apan ang pagtuman sa kabubuton sa Dios, no? Mientras nga buhi pa ta, mauna ang panahon. Kaya kung mamatay na ta, dili na ta katuman, no? Sa kabubuton sa Dios, wala na yung panahon, no? Ang mahitabo diha, kung sa'y mahitabo, we will face judgment seat. Kaya pamutan unta, iunsa nimo ang imong kinabuhi. Hintas dito pa ka sa kalibutan. Okay? So, bako kini siya, makaigsuunan ni Jesucristo ang pagtuman sa kabubuton sa Dios. No? Ang pagtuman sa kabubuton sa Dios, dili ka na siya mga dagko ng mga putang. No? Kaya ang dagko ng mga putang, ng mga buluhaton, dili ka na siya muabot ka na ito matag-adlaw. Ang muabot ka na ito matag-adlaw, mao ka na ang mga gagmay ng mga challenges. No? Ang gagmay ng mga ipabuhat ka na ito, no? Niya ka na siya kinahanglan atong tumanon nga matarong ang mga buluhaton nato. Dili kay mo ingon, ah, karong adlawa, kay Pasko, magbutan ko. Karong adlawa, matarong nga mga buhat ako ipakita. Ugma, kay dili naman Pasko, tapos naman ang Pasko, ah, magpabadlong nako, ah, dili nako mutuman. Kada siya, ang silot anak, mas dako pa. Mas dako pa. Ano man, kay imong gibiyaan ang panahon, ang gasa nga nagihatag ka nato sa Dios, ibaliwala nato. So first point, ang pagtuman sa kabubuton sa Dios. Ang pagtuman sa kabubuton nga gihatag ka nato matag-adlaw. Ikaduha, kini siya nga pulong ingon diri. Ang usa ka babae ulay nagbaptos og muanak og lalaki og nganlan siya Emmanuel. Nga sa ato pa, ang Dios ania uban kanato. Ang Dios ania uban kanato. Mao kana siya ang puti pasabot sa Emmanuel, no? Emmanuel, no? Kung natay mga ngalan diha nga Manuel, Emmanuel, no? Kana siya nagpahinumdum ang Dios nakauban kanato, nagpabilin diri kanato. Una makaigsuonan kini siya nga Emmanuel nga pulong, no? Murag nakaslambigit pa ni sa ato ang tema karon karong tuiga, tuig sa kabatan-unan, no? Ang tema diha, that the Filipino youth in mission, empowered, beloved, gifted, and empowered. No? Beloved, gifted, and empowered. Kung tanawon nato makaigsuonan ni Jesucristo, kini siya ng mga pulunga, kung kita naadiha sa pagka-beloved, puti pasabot ana ang Dios na gayud kanato, no? Nagpabilin gayud kanato kay ang Dios paghigugma matud pa ni San Juan nga ebanghelista. Ang Dios paghigugma niya karon kung kita gihigugma sa Dios, so ang paghigugma nagpuyo kanato, ang Dios nagpuyo sad kanato.
kung moingon ta, we are gifted people. Ang kabatanunan, gifted people. Na ay gasa ikan sa Dios. Na ay gihatag sa Dios alang sa kabatanunan. O alang anatong tanan. O niyan ba, kung sa man pinakadako magasa, kung sa pinakadako magasa, gikan sa Dios. Ang pinakadako magasa, gikan sa Dios, way lain kung dili ang bugtong anak. Kay pinaagi sa ang bugtong anak na Jesucristo, mao ang atong kaluwasan. Naluwas ta. Naluwas ta. Diha sa sala, naluwas ta diha sa yawa, naluwas ta sa atong sa impyerno. Kay na atay kapas nga mahimo nga usa nga santo, usa nga balaan o kung balaan, mahimo sa ta nga kaparte dito sa iyang gingharian. So mao kini mga kaigsoonan ni Jesucristo nga kini nga atong tema karon, no? Atol kini diha sa atong pagbasa sa karon, no? Emmanuel, no? Na ang Ginoo ania kanato, that we are all beloved, that we are all gifted, and therefore because we are beloved, we are gifted, we are also empowered. Empowered pa kung saman? Empowered kita na mamahimo sad na mga paningingnan ehemplo ngadto sa uban. Na kung kisa ang makakita, miduol ka na to, mu-encounter ka na to, maka-encounter siya sa Dios, maka-encounter siya sa paghigugma o pasaylo sa Dios. Amen? Una, maka-igsuunan ni Jesucristo, makinis siya ang atong tema, karong tuiga, of course, atualing isulti sa mga kabatanunan. No? Isulti na to sa kabatanunan, that you are God's beloved, that you are gifted, that you are empowered. Apan gini, atong isulti sa atong kaugalingon. Kay ang gasa sa Dios dili lamang alang sa kabatanunan, dili lamang alang sa mga youth karon, no? Apan ato aning tanan. No? Sa pagtan-aw nako, gitan-aw nako karon, no? Ngano man nga pahinumduman o kinahanglanon naman ta pahinumduman nga kita gigugma sa Dios. Nga kita na ay gasa nga gihatag sa Dios patag adlaw. Nga kita we are empowered. No? Kini siya makaigsuonan ni Jesucristo. Akong nakita nga nahimo kini kaparte nga tema diha sa tuig sa mga kabatanunan. Tungod manggod, ang ato ang kabatanunan karon matud pa sa mga researches, no? Atong kabatanunan karon, ang ilang pagtan-aw, dili lamang sila ato agihapon nini nga ang pagtan-aw ba nga dili na ganit ato bagon sa atong mga pag-ampo. Dili na gani mo, wala na gani mo tabang ang Ginoo, seemingly wala na, no? Layo na kahit sa Ginoo, uingon lang sa ilang kaugalingon, no? Ah, wala may nagmahal, wala may nagtabang nako, us lang man, ah, wala na. Disparate cases na, o na nga maghikok na, magbigti na, mag-suicide na. Daghan ang ako ang nadungog, no? Daghan ako ang nadungog na naa sila'y mga attempts, no? Attempts aron mag-suicide. No? Ang nakaapan ni ini kay dili lamang kini sila mga magkalain-lain nga mga relihiyon. Ang nakaapan ni ini gikan gayod kanato sa atong relihiyon, no? Katolik ko, bituo ko, gibunyagan ko, natuo ko musimba ko diha. Apan na apoy mga attempts, no? Dili ganing attempts, ang attempt namatay gyud ang uban, no? Una makauaw kana siya. Ngano man kay ang Ginoo baya, ang Ginoo baya. So kad pa sa pag sa sinugdanan nagpakita na sa pagbahal, paghigugma, pagpasaylo alang kanatong tanan. Wala gayud mibiya ang Ginoo every now and then. Dili ta mo di makaingon nga ang Ginoo wala, dili na maminaw nako. Wala na, dili na ko maminawan yan. Ako pag-ampo ko, wala na ko ampo, dili na ko niya maminawan, no? Ah, kana siya basig ikaw ang milayo sa Ginoo, dili ang Ginoo ang milayo diha kanimo. May uban, for example, na masakit, no? Ah, masakit, na cancer. Una pa diha, mga terminal cases. Dili na sila magpadayon diha sa pagtuo, wala na. Ay hopeless na sila. Makaigsuonan ni Jesucristo, kung kita na at diha sa mga crisis sa atuang kinabuhi, kung naakita diha sa mga kalisdanan sa atong kinabuhi, I think na agihapon the more ang presensya sa Dios. The more nga masinati nato ang paghigugma sa Dios. Sama ni ini experience sa sinati ni San Jose. He was at the crossroad, no? Ano man, makauaw yun, no? Kung iyang may bawaan siya nga iyang
ang iyang si Maria no nga nagsabak no apan wala niya hilabti o gisang amahan niya ni makauwaw to siya oye ikaduha diha sa iyang mga plano na ang mga plano tanga ko mga plano sa akong kinabuhi apan niabot ang panahon nga ang Dios niyon ayaw kahadlok pag dala sa mahal nga birhen pagpangasawa sa mahal nga birhen. The more nga naata sa mga crisis sa atong kinabuhi, the more nga kita nag-suffer sa mga sakit o sa padiha, the more nga ang presensya sa Dios na asad iha kanato. The more nga ang Dios motabang kanato, mapakita sa iyang paghigugma kanato. Amen? Amen. Baka na, no? Mauna nga, sa atong karon, kinisiyang atong gibasa ng Ebanghelyo kag San Jose, no? Usa gayod ka imahin, no? To hold on diha sa ato ang nadawat nga pagtuo, pagmahal sa Dios, no? Kay kini dili gayod mo biya kanato ang Dios, no? Emmanuel, no? Emmanuel ang Dios. Ang Dios na sa taliwala nato. Dili siya, no? Maglisod man ta siguro sa paglakaw tungod kay daghan na arthritis, uric acid, kay daghan ang ikaon karon nga lechon, no? Okay lang na, walang problema. Kaya hindi ka umang ka. Matay mo ka kung hindi ka mukha o, no? O, sikag na, sakit ka, no? Sikag inom, mamatay man ka. O, kabala ka, matay ka. Kapag ang pagsalig sa Ginoo, yan ang gihapon. Magpabilin lang ta gihapon. Dili ta mawa, diha, dili ta, ta masaag, no? Diha, kung mag-ingon ta, magduda ta, sa marang Ginoo, mutabang, o dili, mutabang, dili, mutabang gayon, no? No question about it, no? Ang Ginoo magpabilin, no? Bisag wala kay kwarta, mangayo lang ka, nay muhatag nimo, no? Apan ayaw lang matag-adlaw kay wasigma, kun ang mga tao nimo yon sa man isa siglap pangayo matag-adlaw. No? Anyway, no? So mao kana duha ka importante na mga punto, no? Una, ang pagtuman sa kabubuton sa Dios, no? Tumano nato ang kabubuton sa Dios kay at the end sa atong kinabuhi, no? Sa katapusan sa adlaw sa atong kinabuhi, mao kana ang pangutana. Pangutana nato. Ituman ba nimo ang kabubuton sa Dios? Kung yung untang, anong tumanon man ang kabubuton sa Dios? Naman ko'y kabubuton. Okay, wala, wala problema. Ay mong kabubuton, sige. Dili ka makasuhod sa langit. Kaya ang pagsuhod sa langit, ako anang kabubuton. Kung saman ka, maghilak-hilak ka. O na siya makaigsuhon ng Yesu Kristo ang pagtuman sa kabubuton sa Dios. Ikaduha, mao ang pagtanaw natong ang Dios nagapabilin diha ka nato. Ang Dios nagapabilin paghigugma pagmahal kanatong tanan. O kana siya no question about it, no? Bisag tuod na ay mga kabalaka, na ay mga krisis sa kinabuhi, na atay mga problema here and there, no? Wala pa ta wala ka makaminyo karon o wala pa tay bana o sa ay kabalaka, no? Abot na. Abot na. Ampo lang ato ang San Jose. San Jose, tabangi ko. Masin mo yung San Jose. Ah, naiubad. Tagtuhan na ganit. Tagtulo. Nailugin lang dito, no? Ayaw kabala ka. Kaya ang Diyos, nasa taliwala na. Kung naata diha sa sakit, no? Naata sa sakit, no? Ah, siguro, ampo lang ta sa Ginoo, no? Ampo lang ta, no? Nga, kita, atong pagtuman kaniya kung ang matinumanon ang Dios kanato, no? Nya kita musud diha sa kamatinumanon, no? At magmatinumanon ang Dios kayo maminaw diha sa ato ang mga pag-ampo. O na makaigsuonan ni Jesus Kristo sa atong pagpadayon sa Santos Eucharistia at kining ampingan ng mga pagtulunan. Dili lamang karong na atadiha sa siyam kaadlaw sa Misa de Gallo. Dili lamang tuod kay paabot na ang Pasko. Dili lamang. Matag-adlaw sa itong kinabuhi. Mientras kita buhi pa, no? Tumano na ito ang kabubuton sa Dios. Ato kini siyang tanawon kanunay ang Dios, Emmanuel. Ni akanato, uban kanato, even diha sa itong mga pagsakit, pag-antos o mga kabalaka sa itong kinabuhi. Kaya ninyong tanan, mga kaigsuonan ni Jesu Kristo, pang hinaota, na kini atong mga pagpamalandong, kini siyang atong pagsalig sa Ginoo, mulambo kini siya diha mismo sa atong kinabuhi, diha sa matag-adlaw kinabuhi, sa atong mga lihok. So that kung kinsa to ang maka-encounter nato, no? Kinsa itong atong mga kaila o dili kaila, at least makaingon sila, tinuod yung diay na diha ang Dios. Tinuod yun di ay ang Dios nagmahal kanatong tanan.
Amen. Amen. Manindog.